O sige, magbasa ta. Isa-isahon ta mo ha kung kinsay dili kabalo mo basa o kabalo mo basa. O Mila, ikaw na. Ako gid sir katulong man may kabuk diri oh. Grabe po ako. Ay, nasusunod sige na. Ikaw may ginawa ba sana? Mandamay man ka. Sos, pastilan. Halata dyo kay ka ba nga way study. Istadihan pa din mo ning basahuno no, kasimple rani. Tanawa, nagpahalata manggod. Gani no. Klaro kayo ni sir nga wa kay study. Kaya na ko ni eh. Kaya ni mo na kadali rana dora na kaliter. O sige Mila. Tindog dayon, pastilan tawagon oy maglingkod-lingkod man gyapon. Natin na. O sige, basa kani. So na, parteng gahian sa pangan mo. Kadali ra na. Ako magkuni mo gipauna gud sir ba? Sir. Hubog na sir. Kinakitaan ko na siya dito sa Lamay Lanti Easter gabi. Agoy ka. Mao na. Kay pag inom present permente abti kayo pero kani basahonon gani wa na luya na. Daghan nagrason nga bilar na. Basahan na da Mila. Bitaw, sa unsa naman ka nagangangar man ka diha? Permoman ka ba? Ko, kadali rani sige. Oh, kaniyo na. Naunsa man ang dako man ang ano man ang nalamian na kadiha. Ana maguna sir kaya ang isa dako. Nya ang gamay man ang isa ana na. Kamo ba? Nga bright yung kay mong rason ba no? Kasimple ra ni basahon daghang kay mong mga pasikot-sikot. Ignore lang yun hindi mo kabalo basa. Tama maguna sir klaro ana oh. Stella, lingkod be. High blood matani mo sayo pag pagsugod sa tong klase. High blood na. O lingkod, sunod. O ikaw, ulid. Sir nga nang milaktaw man ni sir dapat siya pa may sunod si Ron si Ulid may nasunod ayon. Magbuot man mo ni sir. Si sir may nagbuot dira kasi may maestro. Gitawag kanya tindog dayon. Ikaw pod ba sito-sito bug ka. Naglusod may kagbasa ng aga niyo. At least nabasa na ako. Ikaw na. Sige. Unsa mo sir? Doraw, wapag ikaw mo todlo kasi basahon no, nagagalisod na. Sir, maglabad man ang ulo sir. Ay, malay. Panawa sir kini may klarong atik sir. Ayaw ko Mabadang patintang, ulo kay sir. kay pabasahon man. Hindi ko klaro sa litra ko. Ay, ibagsak sir, ibagsak. Palayasan rin rin sir oy. Ay, opod sir. Nabasa na lang ko sir. Mao na, kay sakit ding ulo kay pabasahon man pero pag computer, basketball, tuara, bisag utong totok, dula. Pastilan yung mas jantiya mo kanimo. Sige, unsa ni? Sige, asa man ana sir? Oo, basa na. Oh, sige kini. Basa. Ay kana sir, isuda po na sir. B. Naaram na kabalo man di ay. Burot man yung simo dong blito kog bi. Dili magud sir sa kalabad sa ulo ba di kay ko klaro sa litra oh. Siya na po sir oh. Rason na pod, rason. Mulag na pod. Kasayon na. Sayon. Oh, sige, fights. Very good. Oh, ikaw damulag, tindog. Ako na. Ikaw na do. Ako na. Oh, Sayon na. Sir oh. Wag yung respeto sir oh. Ang uniform sabi-sablay ra wag yung gisuot. Suwi ba? Klase na. Pagilo mo, asa basahon na sir. Bugas buang oy. Dos, yung siguro kayo ni. Ay tama bitaw. Nganong salsalib ay raman na imong uniform na sa mga bagay. Suot na. Parte gino wa jud kay respeto diha. Sulod eskwelahan. Mong salsalib ay ra yung uniform. Sama ka sir, tanawa ako ni sir oh. Taga. Oh. Halos di mula sa akong kamot, di maigo ang uniform. Nadi Oh. ko na maigo po dahil sa dakuha pag bukto oy. Di man ko kasuot sa gate ko, di ko ni daladalahon. Dapat napatahay ka to sako sa arena yung uniform. Bago na karon, bago na karon. Oh, sige daw be. Basahan daw ni be. Si! Sayo na na! Di ka oy. Di kay Milo. Ah, very good. Kana may estudyante. Tubag dayon. Oh, sige daw be. Maghatag na example ang ni be. Kung si example sir. Patay ka. Patay ka ron. Impas ka. Impas ka. Sa isang example na. Example daw be. Muhatag kag pangalan sayo pag nag-start og letter C. Hala patay perting di suda. Na, impas ka. Nganong pahod-hod? Example. Karot sir! Tawa mo! Hayop, karots. Pagod na mao. Binuang. Kaya usapan na nahayop ng karot. Hilom. Tanawa rin ng wapoy na hibala no. Kusok kay mangansa og mali sa uban. Sir, karot sir. Tama to sir. Ngano na karots man damulag. Hayop na. Wala pa mo ko na human sir sa kung answer sir. Nangatawa naman gud sila. Anak ko sir, karot sir. Ang gisubak na mo sa mong sudan nga pansit nga gikaon sa iring. Kat! No. Yawa na pa yung mga explanation bay. Sos, pastilan. Abot naman tayo ng sudan. Igsubak siya yung sudan ni noon. Tama to, diretso na yung kat. Pastilan. Jatiha ka. Sir, good morning sir. May muntag. Sabay tuyo ni mo. Sir, may eskwela ko sir. Eskwela? Asa may eskwelahan ni mo? Transferi mo ko sir. Diri man ako ma-under si mga sir. Mau ba? O sige, lingkod dito sa likod.
Kay sakto nagbasa mi. Babasahon po ta kani o kabasa po kani. Transfer ri bay. Bago, ora lagi rugby boy na, no? Ay, rugby. Uy, Bisik adik mo reforma ni. da ka. Dari ka. Yawag buok na tayo. Sir. Ay sa sir. Kining transfer ri ba? Nagpalit-lit ri ba? Para di ka basa. Nya kami nakabasa na may tanan. Na bitaw tama, sir. Pabasa po ni sir. Basig naminaw ra na sa gawas ba? Bitaw, patik-atik ra mo. Kamo ba? Nakadungog pa siya mo ganina giingon ako pabasahon ako siya. Mga reklamador kay mo mura po mo mga bright mga buanga mo ron. Sige, imsay pangalan mo? Sir, tawagan lang kong kulot, sir. Ah, sige kulot. Kay gipabasa naman ako ng sila tanan ganina. Ikaw na po kung babasahon ha. Kung kabasa pa jud ka ani. Upat ra man ni kabuok. E, B, C, D. Labraita di ana. Oy, tos gini. Yawan bata. Yawan transfer yoy. Sino kinauna niya, no? Lah, murag lupigan tani bay kay murag nanay bright sa tuwa. Siguro mo ang transfer na siya diri kay Bright kay sila eskwelahan. Sos, salamat kin taon na nag-iisa nga bright rin ang eskwelahan na. Pastilan. Kaning tulo. Sos, bisa pagi taplak na kuning litraha. Maglisod yun. May na nang naabot yung transfer eh. Sos, very good. Sir, basic lang ko na sa mga eskwelahan sa una, sir. Tanawa, hambog kayo. Gali, transfer gali, no? Bago pa gani, ambog na kayo. Pasikat kay kasir. Gani na. Sip, singana ba? Sa panginana rin. Awan mo, makitaan ra niya yung gipangita ron. Mangutan naman sir mo, tawag man dias tubangan. Kung mutindog, di ta mutindog. Siya ato patindog. Okay, na ako'y pansiran sa inyo ha. Kamon tulo, kay very good kitong transfer eh, ha. Kini, papili tudluan niyo dire kung asa ang letter D. Ano nag-isi ang batonis? Toran tulo, pabongbuang na yun, Sigway kalutonon, kalot tayon. Pastilan yun yung mga bataan oy. Kung saan man pagtudlo, oy. Alam sir, di man may kabalo ko diya, asa ang letter D. Kana lang transfer yo. May panaadira niya, pabilogi para makabalo mi unsi dagoy sa letter D. Bitaw sir, bright maghana siya sir. Tanaw na to makansir ba siya na? Bitaw, sir. Bago pa kayo, hilas na kayo. Siya dapat tinduga na, sir. Palingin na dia, itudlo yung letter D, asa. Kasungki, ano yung dili ko tuwagan hira ni. Sos, pastilan yung tulo ba, kamon tulo gid ba? Transfere na yung ilito kay di man mo kabalo. O sige be, transfere be, pasiklabi na sila be. Ay, sir, kanang... Ay sus! Nagkakalibay lakaw na dito! Ito! Una, ambog-ambog! Ito no! Binaw, skillet gani ha, mga nakabalo ka, no? Ambog-ambog! Sa baho lagi kain! Ano naman eh? Ano dapit? Diri dapit oh! Ka? Napautot mo. Baho bito! Agay! Tikamay! Sige be, kuha na rin be kung asa ang letter. Nangaunsa mo? Murag nanimaho naman ron. Baho kay Tyson! Sos, pastir. Talikod na be. No. Isus, Mario be. Hey, gawas dito be. Gawas dito. Parte nanimaho tayong taid rin. Na, mauna sir! Bahalag di mi bright sir! Basta di lang may kaigit! Hapdi rataron, sir! O dango tayo Wala, klase, wala. sir. Tuloy tayo. Ha? Pati bawa! Hoy, asa man mo? Pastilan. Panto kay gi-transfer ka kay mauso na yung binuhatan. Sige, kaigit.